Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylong nagtusa. Pangalulod talipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaaning lutong katahon, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatang daw sa langit ang iyang kadan ang siyudad kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakira, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkakumbang, dayanan sa mga gila na bato. Suba sa kinabuhi, kristal na buong tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, laylong nagtusa. Panganod, lulong kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Lulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pagiran, wala na'y kamatayon, Jesus. Salamat sa kinabuhi, Lord, sa kahum. Lord, Spirit of Perseverance, salamat, Lord. Ngayon mong ipabuhagay ang spiritual blessing na yan nga church, Lord. Hangtod sa adlaw sa imong pagbalik, Lord. Himuha kaming takus ug ngayon ng sugat nga na kanimo, Lord. Among itugyan, among kasing-kasing nga na kanimo, among lawas ug pusog, Lord. Hallelujah, sa living sacrifice. Tabangi kami, Lord, kaya wala kami mahimo kung wala ka sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Hallelujah. Lord, sugaton ka na mo sa mga masipa nga palakpakan. Hallelujah. Salamat, Lord. Yes, Lord. Lain usab ang kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Ginoo, aron sa pagpadayag ingon nga kami mga pinadala diha kanimo. Walay mga butang nga among ilipod-lipod ang tanan ipadayag tungod kay mao kini aron nga makaandam ang imong mga katauhan. Busa nagaambo ako nga ang imong gahom magatabon kanamo. Ang imong pulong kanunay buhi kanamo, kanunay nga nagaros ang kalayo
sa among taliwala. Magapadayon kami sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Amen. Praise God. Dinhi ako na magapamalandong sa libro sa Revelation chapter 12 o sa chapter 13 akong gibalik-balik kini. O kini nagauluhan buhat sayawa ni ining atong panahon karon. Satan's work in this world. Okay. Mga kamo nga nasa gawas karon nagapatalingog kanamo, subaybay kami. Tungod kay kining among gisulti walay lipod-lipod nga pagsulti, ug tungod niini nagtuo ako nga ang Dios uban gayud kanato. Okay. Ang trabaho niya ni Satanas ni ining kalibutan na mao nga wala mahuman ang iyahang pagdumot diha sa Ginoo. Tungod kay ingon niya ani ang samari. Gibuhat sa Dios ang kalibutan tungod kay duna siya maayong plano niini. Apil na si Satanas ug ang mga anghel was created by God. Dili pa siya Satanas kaniadto kundi Lucifer. Og sa diha nabuhat ang kalibutan, ang plano sa Ginoo, ipahiluna niya ang iyahang Jerusalem. Okay. Og sa chapter 12, nahitabo ang kasamok. Verse 7, there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon and his angels fought back. But he was not strong enough, and they lost their place in heaven. Dunay away, dunay gubat. Og nalupig gayud siya, ang yawa nalupig siya. Og ingon ang pulong, wala na siya igong kusog. Busa wala siya dapit diha sa kalangitan. Verse 9, the great dragon was hurled down. Gihagbong siya. Siya mao ang giingon karaan nga serpente, called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled to the earth. Gihulog siya sa kalibutan og ang iyang mga kaubang anghel nga nakabig niya. Then I heard a loud voice in heaven says, now have come the salvation and the power and the kingdom of our God, and the authority of His Christ. For the accuser of our brothers, who accuses them before our God day and night, has been hurled down. Mauni ang dagan sa panghitabo. Tungod diini, nakita nato na ang kalibutan sa chapter 1 sa Genesis, maayo ang pagkahimo ag pagabuhat sa Ginoo niini. Apan dunay sa pagtuon mo sa Biblia diha sa verse 2 dunay gap nga nahitabo. Og kini nga gap nga panghitabo dili kini tiaw nga panghitabo. Nag-ingon ang verse 1 sa Genesis chapter 1, in the beginning God created the heavens and the earth. Nahimo na. Now the earth was formless. Ang verse 1 ug ang verse 2 dunay gap. Ug tungod sa gap, diha ang panghitabo posible na hagbong siya, gihagbong siya. Ug tungod kay diha siya gihagbong siya, nahitabo na ang kalibutan sa verse 2 iyang giguba. Formless, empty. Darkness was over the surface of the depth. Mao na siya. Hangtod na gimugna na sa Dios ang tao, gusto gayod sayawa
na makigbatok siya apan dili niya kaya ang Ginoo kay gibuhat man gani siya. So ang nahitabo sa chapter sa Revelation, okay, tan-aw na to ang pinadayag. Chapter 12, verse 13. When the dragon saw that he had been hurled to the earth, sa diha nga nakita kini niya nga siya gihagbong ni ining yutaa, he pursued the woman. Gigukod niya ang babae who had given birth to the male child. Kining woman, dili gyud ni siya literal na si Virgin Mary. Woman, nagrepresent kini sa mga Hudyo, Jew. O si Maria. Nagrepresent ang woman, Jew. Ngano man, tungod kay ang kaluwasan nagsukad sa Hudyo. Iyang gigukod, dili ba ang nasod sa Israel dugay na ning giinitan nila? Tungod ani, trabaho sayaw, gilibutan ang Israel. Gilibutan siya puro sa atake. Kaya ngano, tungod lagi aning kaluwasan. Sila ang mga pinili sa Ginoo. Mao ni, og kining giingon dinhi lalaki nga bata, nagrepresent kini kang Jesus Christ. Okay, dili si Maria, di ba Hudyo? So adto ta sa kaluwasan, ang kaluwasan dili ginigikan sa ato, sa mga Hudyo. Mao ni nga gigukod gyud niya. Og hangtod na ang mga panghitabo wala mahuman ang daghang mga problema. Mao ni ang makuha nato ang trabaho sayawa ni ining kalibutan na nagapadayon ang iyahang pagdumot ug kaligut-gut diha kang Kristo. Mao gani nga dito sa cross. Praise the Lord. Gikan siyang tiil, gilansang siya. Mao ning giingon sa Genesis. Praise God. Okay. Okay? Salamat sa Ginoo. Oh, praise God. Okay. Oh, giingnan niya ang babae. Ingon siya din sa verse 15 sa Genesis chapter 1 at chapter 3. I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and yours. He will crush your head, and you will strike his heel. Natuman kini dito sa cross. Na-strike ang yawa sa ulo sa Colossian chapter 2. O ang yawa pod, naglansang niya ang tiil. Mao ning giingon sa Ginoo, kanimo ug kaniya. Magbutang ako kanimo ug kaniya. Woman, and between your offsprings, kaliwat and years, he will crush your head, and you will strike his heel. Natuman ni sa lansang sa cross. So, mao ni, nagtuo siya na nakadaog siya. Ang yawa, nakadaog siya. Gikan sa Genesis, paingon sa Malakias. So dinhi, ang kadaogan nga naangkon sa yawa, mao nga ang tao napildi. Og ilhanan sa iyang pagkabildi, kalisdanan, kawaladon, balatian ug kamatayon. Mao ni kadaogan sa yawa. Apan wala niya sabti na nakras ang iyang ulo sa Colossians chapter 2 verse 14.
na ang iyang kadaugan sa Old Testament, kapildihan niya. Pildi ang yawa. Okay. Sa atong panahon karon, kadtong tanang misagop og mituo kang Kristo. Kadaugan. Amen. Praise God. Kadaugan. Mao na barog lang yun sa pagtuo. Karong panahon na ang atong kapital pagtuo ra yun. Hallelujah. Labi na kay naana po ito'y nabati nato to na naana po ipasang at nabalaod. Nagkatong dili magpabakuna, himo ag balaod na murderer na. Mao na nang giingon sa Pinalayag chapter 13 ba to? Dakpunon, murderer, mahitabo na siya. Okay. Okay. If anyone is to go into captivity, mao na ni. Dakpunon. Into captivity he will go. If anyone is to be killed, na ano sa Revelation 13 verse 10, if anyone is to be killed with a sword he will be killed. Okay, pero sa laing bersyon nagaingon diha na ayaw kalimot. Sa laing bersyon nga Bisaya gibasa na og ganiya, guwapo to nga bersyon. Kinahanglan nga ang mga Kristohanon magpabilin sa pagtuo. Amen. So dili ta angay mabalaka, dili ta angay mahadlok. Ngano? Walay dili mahimo sa Ginoo. Tiaw mo, pag-abli sa dagat lang daan sa pagpatabok nila dito aron na makagawas sila. Nagsakay og karwahe versus nagbaktas. Unsa gihimo sa Ginoo? Gidelay. Giguba ang ilang mga chariots. Okay. Kayang buhaton sa Ginoo sa atong panahon. Dili niya gusto nga dunay mga wala sa iyang mga pinangga. Okay. Nanawag ko ganiha, ingon pa si John na moabot ang lead. Karon daw katapusan, ko sige lang kay na-delay daw 7 days ang barko nga nagdala. Akong huna-huna, o kung dili pag moabot, na may stock niya para sa Buanga. Uy, ako hangiyon nga dyan, kanan lay tao dyan, bi. And may gisultihan mo ko niya, siya pastor, kanagani pastor, oh, para man sa Buanga, kamoy bahato na sa ukami. Oh, madugay pa, diyan na ko siya, kanan na lang dyan. Ilahan na lang i-delayed. Sulayon. Okay, so balik ta. Moni ang iyang trabaho. Ang iyang pagdumot diha kang Kristo. Ikaduha, chapter 12 verse 17. Dili lang kang Kristo nga pagdumot, kundili hangtod sa iyang mga katawhan, saying, chapter 12 verse 17. Okay. Diara. Then the dragon was enraged at the woman and went off to make war against the rest. Maone, rest. Dili lang kay kang Kristo kundi sa tanang mga believers. Gidumtan kini niya. Pertig yung sukuan niya. Okay. Morning Satan's hatred for the God's people. Nagtuo ako nga sa daghang kanasuran karon, mga kanasuran karon, daghan ang nidawat kang Kristo. Kung wala lay tikasay, wala gyud malimbungan. Pero kay amahan man siya sa tanang bakak, madayag yun ang iyang pagkatikasan. Ang Biblia walay tikas. Ang giingon sa Biblia sa kamot ug sa agtang. Kay tikasan man siya, tikasan yun siya.
Gani na ako'y gi-research na akong gisugdan sa pagpaminaw, wa pa mahuman. Ako gyud ni siyang pangitaon, ako gyud ni siyang marka sa ako ang notebook. Ang iyang pangalan mao si Greg Gracie. Na-publish ni niadtong May 29, 2021. Unya kini si Greg Gracie, usa ni siya sa kini si Greg Gracie, siya ang nag-publish din niini sa May 29, 2021. Unya ang naka-viewed niini 283,000 people. Unya ang gibutang niini sa uluhan sa iyahang sinulat mao kini: will the COVID vaccine complete the zombification of America? Zombification. Okay. Uban ninyo gitagaan ang bersikulo. Ang zombie makita na sa Revelation 9 verse 6. Isuwat ninyo. Nana? During those days, men will seek death. Gusto na silang mamatay, but will not find it. They will long to die, but death will elude them. Mulikay, dili na mamatay. Sa akong gipaminawan o sa akong gisusi, nga kining gipahibalo ni Greg Gracie, maapil di ay siya sa gitawag o crystal liquid. Itupok dari masulod siya na naanal ang RFID na anatanan. Unya pag musulod siya mong utok, praise the Lord, hallelujah, madungog na nimo kung unsay ilang buhaton. Mopatugtog silag mga tugtog, makadungog na ka. Musayaw ka, pero katong wala, magayon, uy, ano sayaw man na siyang nabuang, siguro na. Unya, musulti sila, madungog na nimo. Okay. Muingon na, Antonio. Kayo, Ako ang imong anghel. Anghel de la Guardia. Praise God, hallelujah. Matrak, madungog. Okay, sa laing bersikulo sa Sumbi. Sakaria. Sakaria chapter 14 verse 12 o 13. Isulat. This is the flag with which the Lord will strike all the nations that fought against Jerusalem. Their flesh will rot. Oy.
while they are still standing on their feet. Their eyes will rot, and their sockets na mga tagak na ang ilang kalimutaw, kadagko kaayo nining mata. Kining mata na makita nimo sa mata nato sa tao, gagmay no. Pero sa tinuod na ini gawas ni dako kay ni ba? Bola. Their eyes will rot and their sockets and their tongues will rot in their mouth. Maunang sumbi. Maglakaw na. Mauday na nga inig ka Nobyembre. Na isumbi. Mahitabo gyud na siya. Karon pa nato masabti ni. Gawas nga mahimong sumbi, mahimo pag yung kanibal. Kay mukhaon naman siya bisag tao. Hallelujah. Their flesh will rot while they are still standing on their feet. Their eyes will rot and their socket and their tongues will rot and their mouth. Verse 13. On that day, men will be stricken by the Lord with great panic. Each man will seize the hand of another, and they will attack each other. Okay, dili man malikayan na ingon na Biblia na ay daghan mga Kristohano na deceive. Ngano? Dunay uban na mga pastor na ambot og giunsa na nila. Naraba sa Biblia na sa Bisaya to gibasa na mo habason, habas. Kana bitaw magdala ka kanang lagaraw unya iana nimo sa mga sagbot, habas na mo ni habas hargud na anao na siya bahabas. Hagbas. Okay, asa na makita na hagbas na diri? Sakaria chapter 13 verse 7. Kanang mga pastor nga wa gyud na kadaghang mga pastor karon na okay kayo. Kana nay nadungog nako gikan sa Facebook, ayaw gyud mo pagdali-dali. Pagampo sa Ginoo. Tanawa ning Sakaria chapter 13 verse 7. Iyon siya, awake, O sword, against my shepherd. Mata, iyon siya, mata, sword. Espada. Mata o espada. Batok sa mga shepherd magbalantay. Against the man who is close to me, declares the Lord Almighty. Strike. Muna sa Bisaya, habas. Hagbasa. Strike the shepherd. And the sheep will be scattered, and I will turn my hand against the little ones. And the whole land, declares the Lord, who third will be struck down and perish, yet 1/3 will be left in it. Wow! Ang kalibutan huna-hunaa, lingin, bahina sa katulo. Ingon ang Biblia, ang 1/3 ramoy mahibilin, ang mahurot. So kining atong panahon, so bantay, ampo, ayaw kahadlok, be still. Ngano? Ang Dios nga atong gialagaran buhi. Dili niya kita pasagdan, at manon ipahiluna sama sa pagpaagi niya kang Moses uban sa mga katawhan sa Israel didto taliwala sa laod sa tubig sa dagat nga iyang gipatabok hinay-hinay ang nagsakay karwahe. Iyang gidili nangaguba aron lang ma-save. Dili malikayan daghang mga matinud-anon na Kristohanon karon na
dili nato sila i-discourage. Ang atong isulti mao ni, pray hard. Pray hard. Kay mas powerful ang prayer kaysa pray. Kung nakakuha na sila og first, ayaw na. Ingon nga kami or ako ambassador of God. I have the right to tell people. I have the right to warn people. Ambassador, dili lang ako, kamo. 2 Corinthians chapter 5. Sulti, ayaw mo kahadlok. Kaya kung ako raw sa rahinay, verse 20, we are therefore Christ's ambassador. Kanang word diha, we. As though God were making His appeal through us. Ephesians 6 verse 20. Ephesians 6 verse 20. For which I am an ambassador. Ingon po si Pablo, ako ambassador. Sa Korinto, kita mga pinadala. Ingon siya sa Ephesians, ako pinadala. Ambassador mo ng pinadala. Okay. So mauni, ang trabaho sa yawa karon gusto siyang mo-upgrade. Mo-step up siya. Tanan iyang pagabuhaton, niining iyang panahon. Ngano? Nahibalo siya, mubo na lang ang iyang panahon. Kita, unlimited. Iyaw mo, everlasting life. Okay. So mauni ang dagan sa atong panahon. Gusto niya buhaton kutob sa mahimo aron ma-deceive. Gitanaw sa akong bata si Anil dito sa among TV. 2030. Welcome 2030. Hangtod sa 2050. Grabe na gyud ka moderno ang panahon. Mga sakyanan wala na dili na krudo, gasoline wala na, kuryente. Nya kusog ang speed. Musakay og mga lupad na, grabe na. Nyang cellphone kung magtawag ka dinhi og sa Japan, ang ato karon kanang 5G man ano niya makakita ta sa sana kanang gani sana nawagan ibayad sana. Messenger. Messenger. Di ba sa Messenger magkakitain naman? Pero sa kana nga panahon 2030 to 50 inigtawag nimo sa cellphone or Messenger baka makitaan gid nimo siya nga naa sa imong tubangan. Kuyawa no? So kana mao nay plano nila sa kalibutan pero nagduo ko na dili na moabot siguro diha. Kanang giingon mubo na lang ang panahon sa yawa mo na nga naningkamot na siya karon, i-deceive ang tao. Hallelujah. Mao na ang atong panahon karon bantayanan og maayo. Praise the Lord. Hallelujah. Balik ko din sa libro sa Revelation.
Okay. Sa chapter 13, verse 4, ang iyang pagkasikat, popularity. Okay, ang iyang popularity. Muabot yun ni sa daghang tao sa tibuok kalibutan sa mga unbeliever. Okay, ang chapter 13 verse 4. Men worship the dragon because he had given authority. Musikat siya to the best, and they also worship the best and ask, who is like the best? Mauna na ilang ipangambog. Wala na yung makasama ni ani. Who can make war against him? Grabe no? So ingon ni ana, morag ang tao mo, believe na yun sa iya. Pero ang mga anak sa Diyos, nahibalo na sa iyang katapusan. Morag daog sa sinugdanan, pildi di ay sa katapusan. Itambog di ay ngadto sa linaw nga kalayo. Kay ang plano sa Ginoo mauni. Kadtong libro sa Zechariah chapter 13, manaog siya. Katong giingon na rapture. Kay murain siya sa kalibutan. Kining kalibutan na dili gini mawala. Tapos, dunay dako nga kasamok gubat na mahitabo. Gitawag og Armageddon. Kay di man mabangbang ni mga tawhana, kining mga kaaway karon, dili mabangbang nimo gani nga na-rapture. Ginoo na mo'y mulihok ni ani. Hangtod nga iyang hinluan kini. Ug sa diha nga hinluan na niya kini, praise the Lord, mupuyo balik kita ni ining kalibutan na bag-o ng kalibutan. Praise God. 1,000 years. 1,000 years. Wala na'y tentasyon, wala na'y sala, wala na ang bitin, dili na mamaak, magdula na ang bitin ug ang bata. Nasa Isayas. Ang bata, ang kining sana nga king cobra, sana ang bitina na nga kuyaw karon ikahadlukan. Banakon, magdula na. Apil ang bata, magduwa-duwa na. Banakon. Ug lion, tiger, tao, magdula na. Wala na, di na, wala na. Kaya ingon ang Bible, gapuson ang yawa sulod sa 1,000 years. 1,000 years. Revelation chapter 20. Okay. Revelation chapter 20. Okay. Okay, and I saw an angel coming down out of heaven, having the key to the abyss. Kanang abyss diha, bungaw na, nga kanang giingon, bungaw, lawom. Ang lawom sa ato, kanang mang Surigao, kanang gitawag Philippine Deep Sea. The Philippine Deep, makitaan diya sa Surigao, patigida ng lawoma. Pero kining giingon diri bungaw, abyss. Bungaw nga dili matugkad. Pati nagyong lawoma. Abyss, and holding in his hand a great chain. Gidakop ang dragon, that the ancient serpent who is the devil or Satan, and bound him for 1,000 years. He threw him into the abyss. Sa Greek word kanang bungaw diha, abusos. Abusos means it's describe an immeasurable depth
dili matugkad. The abode of the lost dead. Maunay kahulugan na ng abyss. He threw him into the abyss, unlocked, and sealed it over him to keep him from deceiving the nation. Usa ka libo ka tuig nga maglutaw-lutaw ang yawa nga gikadinahan. Okay. Anymore until the 1,000 years were ended. After that, he must be set free for a short time. Human daw sa 1,000 years, buhian siya. Short time rapod ang pagbuhi. So mauni. So unsay giingon sa Biblia? Verse 6. Blessed and holy are those who have part in the first resurrection. Sa Greek word kining resurrection is anastasis, means raised to life again. Blessed and holy are those who have part in the first resurrection. The second death has no power over them, but they will be praised of God and of Christ and will reign with Him for 1,000 years. Hallelujah. Ang pangutana, kadtong nangamatay karon nga walay Kristo, mabuhi ba sa 1,000 years, sa millennium? Ang tubag, dili. Ang mabuhi, kadto lang na ay Kristo. Makapuyo. Ang nangamatay karon, pareha ni Angging, mabuhi to siya. Makasulod siya sa 1,000 years. Tanang mga naay Kristo, mabanhaw. Bulahan ang nakaambit sa unang pagabanhaw. Ang unang pagabanhaw, dunay tulo ka panghitabo. There are 3 events in the first resurrection. Number 1, resurrection letter A. Kadtong pagkamatay ni Jesus Christ sa Matthew chapter 27. Bidaw, tanaw na ito ni Matthew chapter 27. Kadali lang ha. 27. Verse 52. Matthew chapter 27 verse 52. Mauni siya ang first resurrection letter A. Pagkamatay ni Kristo sa cross, the tombs broke open. Nangaabli ang mga lubong ug ang mga lawas na mangon nga mga taong balaan who had died were raised to life. They came out of the tomb. And after Jesus' resurrection, they went into the holy city. Mao ni ang first resurrection letter A. First resurrection letter B. Rapture. Ano na sa 1 Thessalonians chapter 4. Rapture. Ingon ang pulong sa Ginoo, dili kita mag-una sa mga nangamatay. Praise the Lord. Okay. Verse 13. 1 Thessalonians chapter 4:13. Brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep. Kaning giingon full asleep, mga Kristohano ning nangamatay. Kadto si Gingging nagilubong,
Bag-o pa lang, silangging, katong nag-wheelchair dire, sa Biblia, dili ito siya gi-consider patay, natulog. Pero katong namatay nga wala gi Kristo, patay gyud na siya. Sama niya itong dato og si Lazaro. Ang dato, namatay gyud siya. Ingon diri ang Biblia, brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep or to grieve like the rest of men who have no hope. We believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in Him. According to the law, to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. Dili kuno kita maguna, kundili mabanhaw ang mga patay. For the Lord Himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. Hallelujah. Amen. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. Hallelujah. And so we will be with the Lord forever. Amen. Amen. Mao na ang first resurrection letter B. Kabalo na mo sa first resurrection letter A. Kabalo na mo sa first resurrection letter B. First resurrection letter C. Romans 11, ang kaluwasan ibalik sa Israel. Mauna. So ingon ang Biblia, bulahan sa Romans chapter 11 na siya. Ayaw na, di na lang nagubasahon. Ibalik sa mga Hudiyo ang kaluwasan, kay sila gyud ang pinili nga katawhan sa Ginoo. Mao gani ngang yawa wala muhunong og samok. Sukad pa kaniadto. Dili pa lang dugay na human ang ilang away, sigig binumbahay sila. Apan ang Dios wala mo biya kanila. Giproteksyonan sila tungod kay sila ang katawhan sa Dios. Nagasaad ang Ginoo nga sila panalipdan sa Ginoo. Kuya gyud ang Ginoo mo'y musaad no kay apil ang kaliwatan. Karon musulod naman ta sa 1,000 years. Balik ta sa Revelation. 1,000 years. Wow. Verse 4. Revelation chapter 20 verse 4. I saw throne on which were seated those who had been given authority to judge. And I saw the souls of those who had been beheaded. Naagidagi pangputlan og ulo. Sa una ra ni, nakadungog na ko, dugay na, dagan na hitabuan ni. Because of their testimony for Jesus and because of the word of God, they had not worshipped the beast or his image and had not received his mark on their forehead. And their hands they came to life and reigned with Christ 1,000 years. Hallelujah. The rest of the dead did not come to life until the 1,000 years were ended. Mao ni akong giingon, ang mga nangamatay nga walay Kristo dili mabanhaw hangtod mahuman ang 1,000 years. Makapahimulos pag hindi ay tagpuyo, no? Wala nagi katapusang pagpuyo. Unya, ipadayon ako pagbasa. Blessed, this is the first resurrection. Blessed and holy are those
who have part in the first resurrection. The second death has no power over them, but they will be praised of God and of Christ, and will reign with him for 1,000 years. Verse 7, when the 1,000 years are over, paghuman daw sa 1,000 years, buhian si Satanas, gikan sa abyss. Unya mo gawa siya, i-deceive niya ang kanasuran. Oy, ato nirong sabto ni, naapadi ay tao sa ubang nasod. Sa ni Kristiyani o dili. Sa 1,000 years, posible mahitabo, na ay dili Kristohanon makapuyo sa 1,000 years. Pero, may kamatayon sila. Kaya ang Ebanghelyo, labay naman. Ang everlasting life, dinhira. Kano sa mahumani, rapture. Mintras wala pa'y rapture, na pa'y panahon. Pag human sa rapture, human ang wali. And na ang everlasting life. So, ang mga kaliwatan sa mga tao, nagsunod-sunod maning tao, di ba? Lain ang makaliwatan. Sila ang makaliwatan. Nga wala makristuhanon sila. Makapuyo sila ni ining millennium, pero wala sila'y saad. Mamatay man tuod sila, ginatos na ang ilang edad, pero may kamatayon sila. Ikaduha, ang libro sa Isaiah, chapter 65. Hallelujah. Okay. Ang libro sa Isaiah chapter 65, verse 13. Therefore, this is what the sovereign Lord say, my servant will eat, but you will go hungry. My servants will drink, but you will go thirsty. My servant will rejoice, but you will be put to shame. My servant will sing out of the joy of their hearts, but you will cry out from anguish of heart and wail in brokenness of spirit. Sumauni ang mga panghitabo. Makapuyo sila posible, makapuyo gyud kay mo may giingon sa Biblia nga buhian si Satanas og suruyo niya ang mga sakop niya, ang wala mawali, ang wala mudawat sa Ebanghelyo. Mao gyud na sila. Suruyo niya. Okay. Mao ni. And will go out to deceive sa Pinadayag 20, versikulo 7, human sa 1,000 years are over, Satan will be released from his prison and will go out to deceive the nations in the four corners of the earth. Oh, soroyon niya. Daghan gyud di ay. Unya, Gog ug Magog, to gather them for battle. In number sa ilang gidaghanon, they are like the sand on the seashore.
Daghan yun. Pero sa panahon na to karon, balik ko na to ang Sakaria. Dili ba ang kalibutan lingin? Unya bahino na to sa tulo. Why? Ang duha, laglagon. Usaray mahibilin. So gamay na lang. Karon kay mupuyo pa man og 1,000 years. Sumudaghan yun ang tao gihapon. Sumauni. Daghan ang tao. Ingon ang Biblia, in number, they are like the sand on the seashore. They marched across the breadth of the earth and surrounded the camp of God, God's people. The city he loves, but fire came down from heaven and devoured them. And the devil who deceived them was thrown into the lake of burning sulfur, where the beast and the false prophet had been thrown. They will be tormented day and night forever and ever. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Grabe ang mga panghitabo. Dili basta-basta. Okay. Gawas pa ni Ana, naapagyoy atong makitaan dinhi. Revelation chapter 21. Mao ni ang nakita ni John nga gipakita ni Jesus. Verse 1, then I saw a new heaven and a new earth. Wow. Sunogon man ning kalibutan na. Katong kalayong manaog mao to. Kalayo. Sunogon tanang bakterya limpyuhan. Ang mahibilin gyud sa katapusan katawhan sa Dios. Og sa diha nga malimpyuhan na maoning nakita ni John. Nakita ko ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. The first heaven and the first earth had passed away. Ang una kuno wala na kining mga inaning mga pormahan na wala na. And there was no longer any sea, wala na. I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, prepared as a bride beautifully dressed for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, now the dwelling of God is with men, and he will live with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God. He will wipe every tears from their eyes. There will be no more death. Wala na'y kamatayon. Glorified bodies naman. Wala na'y kagulanan, crying or pain. The old order of things has passed away. He who has seated on the throne said, I am making everything new. Then he said, write this down, for this word are trustworthy and true. Tiaw mo na, iyon siya timan inyo kini. Write this down. Badlisin ninyo, iyon siya. Kay kining pulunga, kasaligan og tinuod. He said to me, it is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To him who is thirsty, I will give to drink without cost from the spring of the water of life. He who overcomes will inherit all this, and I will be his God, and he will be my son. Wow. Makapanunod. Verse 8,
But the cowardly, ang mga talawan, the unbelieving, kadtong maduha-duhaon, the vile, kadtong mahugaw, murderer, mamumuno, sexual immoral, o kamon lay hubad niya na, those who practice magic arts, mga idolaters, and all liar, their place will be in the fiery lake of burning sulfur. This is the second death. Hallelujah. Ampo. Busa, masabta na to mga igsuon na ang trabaho sa yawa karon nag-anam siya og step up, upgrade, order unsay iyang i-order. Hallelujah. Pero dili tanan. Kay ngano ang Ginoo nagahatag og paagi sa tao, dili basta-basta, sabton gayud kini. Kinahanglan mga Kristohanon, magkinabuhi kita uban ang kaalam sa Ginoo. Amen? Dili gud pwede nga dili ta maglakaw sa kaalam. Kabalo naman bagun sa wisdom is to recognize right from wrong. Daghang mga Kristohanon nalimbungan baya. Dasigo na to sila. Dili magpakawala sila kadtong dili magpakawala sa paglaom. Pray hard to God. Walay imposible sa mga pag-ampo. Pero ayaw na sa ikaduha. Ang Ginoo pabor sa mga matinud-anon. Tan-aw nimo moarag dili basta-basta ang trabaho sa yawa. Grabe. Moarag powerful, tan-aw nimo dili basta-basta. Pero aron tang mahibalo, ang yawa kontrolado sa Ginoo. Giingnan niyang yawa, ayaw bayag hilabti sa Jehova, pwede nimo hilabta, pero ayaw gyud patya. Hangtod karon kontrolado siya. So ayaw balhin sa kontrolado. Adto gyud ta sa nagkontrol nga mao'y labing gamahanan. Amen. Dili ta muhunong sa pagpasalamat. Buhata dili nato undangon ang pagbuhat og maayo. Galatia 6:9. Kay sa insaktong panahon, atong anihon ang atong ginahimo. At the proper time, we will reap a good harvest. So mauni ang trabaho sa yawa sa atong panahon. Naga-step up, pangitag paagi unsay buhaton niya aron ma-deceive. Kung atong ipadayon pagbasa, pagkanaog sa New Heaven and New Earth, pagkadako kaayo, malipayon ang katawan sa magpuyo nga wala nay katapusan. Hallelujah. Samtang sila punishment, wala po'y katapusan. Mao nga igsoon, pilia ang kinabuhi. Ayaw pilia ang kamatayon. Unsa man ang dagan sa panahon, praise the Lord. Hilom lang, be still. Kaya nahibalo ang Ginoo na wala gyud tay mahimo. Nag-ingon siya, kung wala ako
wala gayod kamoy mahimo. So kung diha di ay kita niya, dako kayo ang paglaom nga atong pagadawaton. Amen? Kung wala siya, tanang mga butang, wala gyoy pulos kanato. Wala tay mahimo. Manindog kita. Hallelujah. Taas at tumakamot, Ginoo, dili kami mohonong sa pagsusi sa imong pulong. Sa tanang paagi o sa tanang panahon, magapadayon kami nga magapanimati sa imong tingog. Mao nga sa kaunay liguna ang among pagkinabuhi di kanimo. Ug salamat Ginoo nga magpuyo kami niining kalibutana nga puno sa kalinaw, puno sa kalipay, kay ikaw man ang among kalinaw, ikaw man ang among kalipay. Kalipay sa balaang Espiritu Santo. Mga Ginoo, salamat. Igora kaming magapaabot sa mga panghitabo ug makasudong unya sa mga butang nga wa pagayod namo makita. Ang imong pulong igo na kanamo nga nahimo Ginoong testimonyo ngani kanamo. Og nakita namo ang mga panghitabo nga imong gibuhat kaniadto. Og ang imong pulong sa Hebrews 13:8 nagaingon imong pulong, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Mao Ginoo, salamat sa imong mga saad. Dili gayud mausab ang imong saad. Among gipasalamatan ang tanan sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyok sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, buakyod ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagaday, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas kaniya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ka sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, ambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyok sa kalipay.
Kay gahom ang talunan, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyong sa kalipan, kay giluwas ta sa Ginoo. Kabyod ko